Wa pa gani nasinating epekto sa Bagyong Ompong apan gibaha na ang pipinagrapit sa dakmen sa Lapu-Lapu gumikan kini sa localized thunderstorm matud pa sa pag-asa samtang drainage project ginauman nga masugdan ning tuiga. Ani ang report. Kini ang sitwasyon sa junction sa Mahayahay, Barangay Bangkal. Daw sama sa sapa ang daan tungod sa nagpundong tubig. Ang mga tao gikinahanglan pang sugat-sugaton sa mga tricycle aron dili mabasa. Apan adunay pipila nga muubog yun sa baha. At tubangan nini ang usa ka pribadong tunghaan kan sa mga tinun-an apektado sa baha. Mato di medyo aying ang tricycle driver nga ingon yun niini ang sitwasyon kanunay inig ulan nga dugay mohubas ang tubig. Pirmi niya sir, basta mag-uwan, ginagmay lang uwan, dali kay mapundok dire, kay wa mo kalutsan. Nabalaka sila nga mosamot kadako ang tubig epekto sa Bagyong Ompong. Panhangyon tara mo sa mga opisyal sa barangay, sa syudad, nga maksilan tawag sa tagaan ni drainage. Kay umpo yun may ginayari, ang mga pasahero, labi na magwanuan, luoy kayo, hasta kami sa luoy sa may kayo, labang-labang media. Temporaryong solusyon ang pagpasuyop sa tubig gamit ang declogger. Gitug ani Mayor Pastor Dasa nga aduna nay himuon nga drainage sa bangkal, lakip na kining dapita. Posible karong tuiga. Gidugang sa mayor nga kinahanglan mohimo usab og pamaagi ang mga barangay aron pagsulbad sa problema nila kay aduna man usab sila mga kaugalingong pumping machine. Ang crew team for sa mga drainage kuan atong double time pagyud ang pag-monitor sa mga drainage kay do naman ay mga declogging nga pagabuhaton. So all those. And nagstorya mi ni Ma'am Andeles sa atong DepEd. We were talking this afternoon among kuan ang klase.